Hi guys, may udto. So, manglakaw mi ni manlakaw mi ni Alan guys. Pasensya na mo ni sa akong nilabhan kay dinhin ako gi panghalay kay wa gyud kabutangan way kahalayan. Kay ngano, sige ulan. Nga dili mauga ang mga sinina, mga trabahoay. Munang diha na ako gihalay guys, pero pag mag-init ako ra pud na nagihalay. Pasensya na mo na guys kay unsaon ta man gid. Mga bangog lang gani ini kay wala uga. So nahuman na ni Alan dani og ni Doy pagpail. Kuha na kapailan ni 1, 2, 3, 4, 5. So human dani ara yang pertahan. Dani nahuman pod. Diba? Anam-anam lang ta guys. So dani nahuman pod niya pagpailan ni kay wala man nahuman dani pagpail. So nahuman pod ana. Ayan, nahuman po dana guys. So, anamon lang guys. Sinahinay lang. Namilak ko ni Alan karon. So, gyundangan sana kay namilak ko. Kurog po akong napay. Amo bayluan among motor guys kay ang kang Alan kalas og gasolin. So kanaya mong ganiton kay kapanas mi sa bukid. Ha? Sa kuan? Karsada. Ha? Dugmo ko na. Tatara. Bye. Kasi bantang nami guys. Bukid sa Talisayan. Kami sa bukid sa Talisayan guys. Tantay na niya naman. Apoy pinyahan tuloy guys. Ano yung bukid? Habang po ni sa habang bukid.
few moments later. Hi guys, gikan namin ni Ala naglakaw. Huwag nahimo among lakaw. So, patay mahimo kaya wala nahimo. Bitaw. Wala na ko nang among lakaw guys. Wala na, saan eh? Wala na ba yun? Wala na ba yun? Wala na ako namong lakaw. So, nagpatog 1 kilong isda. Akong pituhon. Tilapia. Di man siya alam mo kaunanig ununan. Pero ako pritohon una, ako sa istoryahan kung pwede ba paksiwon. Sigurahan mo gano'n ng tilapia basta dunay paksiwon. Ay dunay sabaw-sabaw. So nagpalit ko 1 kilo nga tilapia. Ulor kabok sulod kay dagkuman. Nga. Ako na ng pritohon ang hari na paksiwon. So kay ulan guys. Siguro gini nakaabot. Ako sa ng pritohon una guys. So nagawin ipaksiwon. Guys, ito na nang isagdan ng prito para makakaon din ka guys. Nara ang uban, wala pa. Sa gabi na nagyapoy langaw, grabe ng mga langaw eh. Di man mamat. Ikaw tamiming, kasi mong gibuhat diya. Hoy! Tilap-tilap sa tamiming sa iyang tiil. Lamas na guys para sa paksiw. Ahos, sibuyas, luya. Ahos, sibuyas, luya at sal. Kompleto. Ayan guys, ready na ang among panihapon. So tilapia nga giprito, gipaksiw. Kana pinirator na siya. Kay na di mo kaunog kuan. For sure. Ato gibilin to para pamahaw. So ayan. So, yan guys, mga ina tayo. This is, O Lord, and this the gifts which we are about to receive from the bounty to Christ, O Lord. Amen. Panihapon tanyo tanan guys. Happy birthday. Kana. Anang doon. Karing lamisa, ibalhin na po ni namo ugma. Kaya murag matambakan, gani ugma dili. Di ba? Ha? Mintas na si Doy-Doy, matabang pagtambak. So, mga unta ninyo tanan. Kami. Pangaunta, Ate Mar, kaunta, Pizisilu. Kantak sila na. Ma'am Pinay Beauty, Ma'am Bina Kaubis, Sir Randolph Medil, Sir Alvin Palanyana, from Pampanga. Pangauntan niyo tanan guys. Ate California, Ma'am Nelfa, Sir Jering Vic, o Ma'am Arme Cepeda, Manang Los, Manang Lorna. Pangauntan niyo tanan-tanan. Says A1, kaunta. Nasa man? Nasa man sa pel ni mo? Nasa may lami? Lami, Ming? Sa lami? Ming? Kani guys, akong giprituan ha din ako siya gipaksiw. Kana siya pinirito ra na kay si Mimi, di man siya mukhaon og pinaksiw. Dili. Yung bitaw ka, di ka mukhaon na ng pinaksiw. So, Mingkong. Mingkong. Ming wala na Ming. Tutugan bitaw mo Ming. Ming! Pangaon. Ganahan ko sa mga lamas. Kani magod sila, di man sila ganon og pinaksiw, nga paksiwon ritso. Nang pwedeng idinan pa na sila. Kaon. So, mga unta ninyo tanan guys. Lagi ko tilapia gid basta inunon. Hindi siya kaon. Nasagahan mukhaan ko tilapia sa mall asa kuan bar. Tilapia sa bar, nila tilapia sa bar. Nay, dagkan kain man kang Lahi na to nga tilapia alan. Mukhaon ko guys. No? Mukhaon. Kani magod siya, abi ni mo, ang iya ganin ko ang musunot ni sa timpla. Ano kung ganahan kay.
Paksiw kayo sunod dito sa timpla. Pangalan nyo tanan. Ano? Ano siya guys? Nakawat na ikas ang lutuan, te. Nakawat na ikas ang lutuan. Ano ba? Sa kadugan itong ipon karon ba ka nakawat sa putak ng lutuan. No? Ito. That's right. Mga sambahan mo karon ng lutuan na dami hindi parat. Na. Pero na siya kataan. Pagabi naman. Abin nyo kaning atsal guys. Lamig ba kini ka ng hilaw. Bitaw niya subahon. May dugo doon suka. Adobo lagi sa uban. Ha? Adobo na sa uban. Adobo na mo. Macam. Subahon gid. Apa nak kilau ni? Asal magkukilaw ni mo ang lami. Asal ang lami sa asal teh. Maka? Asal gapon. Oo. Meng, lami kaya atong sudan karon Meng. Meng, atong sudan bitaw karon Meng kay piniritong tilapia. Lami ka to sudan Meng kay piniritong tilapia Meng. Ano ang kasabi mo Meng? Meng. Unsay? Tubag ang iringan ako. Anda. Thank you, uno. Thank you. Si Mimi ang tubag guys na thank you. Meng. Atong sudan bitaw karon Meng. Meng. Agay, ang rice ni Mimi, wag na natarog ba? Mingkong. Di, galing ka pa ka-understand Mingkong. Ha? Di na taong iring. Untay na ba? Dapat Ming, gipahugan na karon Ming. Nalagay mo dahan karon Ming. Maraming daghan bukol-bukol. Kasi na bukog mi, dagkol bakit bukog mi. Ay, ay naman ko dito. Guwang. Kaya ano niya? Ay, kaya doon taka. Umyo ka, may bata niya kauban. Pagmit niya, isaksak dito sa mintabon. No? Oo. Nakadulog diri. Ang katang, maskat din. Ang namas ko eh. Medyo dapat ng saksak. Sino nang kinaan mi? Mintabon. Pag mintabon, pag yun na. Bukog na guys. Bawag na natin sa iring guys. Tapos na akong kumain guys. Itong tubig. Kumain nyo niya nagrilig tubig eh. Ako sudan karon Meng. Inunon na tilapia. Piniritong tilapia Meng.
Yun na, yun ay kaya na naon niya na eh. Sunod. Gusto ba? Kaon. Kaon na, paspas, kaon. Ningkong kaya kay ulo. Hindi ka pakasabot na istorag. Badungon kayo Ay, na pagkuhan ng pakasabot. buko, bantay buko na, kinagkuki buko. Ganun ito, kinunod sa area. Zero. Hindi ka pakasabot. Dili lagi ka maghatag diha nila kay sakmiton din sa iro. Hindi na ka pakasabot ang istoryahan ka. Pangit ka. Buko ka na kayo. Hindi na ka pakasabot. Man. Sunod. Ano tarong mo kan una? Sunod kung anong sinasabi ng tatay mo. Ha? Makinig ka. Understand? Lingkong! Understand? Oh, nagali. You understand? Kung adlaw guys, grabing langaw, Ginoo ko. Tarong ko ay di langaw basta di na. Lingkong, how old are you? Alpak ang mulakaw ni Alan, huwag na himo. Nagkaguba sa plano. Nagkaguba sa plano guys. Ito na guys, ikat-snack ko min. Snack na mo. Isa may naglibre. Ako. Ah! Sige ako. Hurot lagi di mong kwarta. Wala ba? Maugma pag ting klase, ayaw ko pagpangayo ha. Ba't i-birth ka naman ko dua ka? Hindi na lagi. Puyo dia. 120. 120. Ingon ka, kaya di mo gamiton kay para baon sa eskwela. Kurot lagi ay. Lingkong! Shut up! Sino bata tulog? Hindi buto. Ha? Understand? Si Doy guys, naguba ni Papa pag vigil, kaya namin parinti dito sa kuwan. Kabulakan. Sandangan? Namin ka parinti sa sindangan. Sige nag-chat si Garuli nga, asa na mo gaw? Kaya nanganha man ang taga-alai. Uban ni Garuli. Mutong nagsigip og siya kuan kung asa nami. Ako wala na ako naguban kay Hapon? gabi na daw. Kuan. Ang mga anak nooy, patay. Pagbalik ni mo na, mag-jipil ka na ka. Pagbalik ni mo, wala na ako. Handi ka. Kabusod na, ang magkatong na buhol. Hanggang salamat sa inyong tanan guys. Hanggang dito lang video ko guys. Bye! Bye bye.